karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Doon na kayo! Okay, madam. Unsa may imong pangutana? Nganong baga ka mangyong kayog naong! Oh, Nganong di ka mangyong madutlan og uwaw! madam. Bayraman nga namin yo sila si Mateo o si Jo, pero nganong hangtod karon padayon ka magyapaw magsamok-samok nila! Madam, tarungan og sulti, ha? Bisan og apuhan ka pa ni Mateo, dili sa tika pwedeng pasagdan nga magpataka og pasangil. O sa'y nagpataka? Kung waka mo ato sa kwarto ni Mateo sa ospital og migakos niya nga naabta ni Jo hinungdan nga gilain niya kini sa pagsabot, dili ka to mahitabo! Ayaw ipahid na ko ang nahitabo, madam. Nahitabo to, tungod kay nag-inarte si Jo. Bisan og ipahunong siya ni Mateo, wa siya maminaw. Mipadayon siya sa pagdagan o gigukod siya ni Mateo o tungod kay weak pa si Mateo. Mauto nga nasukamod siya og nabagok ang o. Dili to akong sakto ni Jo. Pero kung waka pa mo adto og mipahimo sa higayon, dili may tabumudagan palayo si Jo. So ikaw ang hinungdan. Kung datan kang dako, baga kag naong, edukada ka man unto. Kasakit. Wala pa siya giunsa, ha? Natumbara na siya iya. Baka akon! Gabaan ka na babayhan na ka! Gabaan ka ra! Kada ko ba sa kong problema ini? Di ba ang tako igbahog pa rin nila pero ngano? Ako ba'y nagpasaan nila nini karon? Mon? Sa ang tao ni Mon, Jo, kumusta si Lola? luwas sa peligro. Pero wa pa biya sa mga doktor for strict monitoring lang. Si Mateo nahibaw na pa. Wala na ko sultihi, Mon. Gipasangil na ako nga naalang ko'y paliton. Unsa man gid nahitabo? Miadto man din na sa opisina si Titala, gisung si Jisa. Unsa? Ug ang talatalasan nga Jisa, yabag-yabag sad, may patol sa tiguang. Gitukbod ko na ni Jisa. Hayop siya. Kalma lang, Jo. Kalma lang, ha? Mon, di na ni madagkalma, Mon. Ilang paso ko tong dagoy atong babayhana. Jo. Focus lang muna kang Mateo karon, ha? Mas nagkinalan siya nimo. Ako ribala tong Jisa. Dili na pwedeng palagpaso niyang gibuhat, Mon. Oo, gyud. Di, gyud. Yung kaibaw ko, ana. Mao gani nga ako'y muhandol ini. Kung kinahanglan nga pasakaan siya kaso, Pasakaan kyud. okay. Makiksil naman na. Makiksulti ko sa legal team ini. Focus lang gyud ni Mateo, okay? Gusto ko makakita ni Lola. Ay, nalang una. Matrigger niya siya. Hindi ka kita nimo. Mahinumdum mo na siya ni Jisa. Dako na kay atraso tong babayhana da. Iya gyud kong gihagit da. Murag kasukmago naman nagtao si Joe. Mon, muli lang ko ni Lola. Dili ra ko magpakita. Oh. Unsay di ka mablame? Imong gitukmod ang tiguan, di ka mablame? Wa na ko siya kitukmod. Siya rin natumba. Unsay may mapagtuo sa mga tao, mga buta? Midair sila sulti, Oh, nagtuo kang mahadlok sila nimo? pero siya ang nanguna. Iya kong gitawag og bagag naong. Iya kong gipakauwawan. Nakadungog silang tanan sa opisina. Pero sayop gihapon nga imo siya gitukmod. Tiguang na gud to. O kung dunay daw ta mahitabo niya, nagtuo ka nga pasiluon ka Mateo? Bullshit! Bisa na saon tuwag yun ang imong simpatiya nila. Baliwan na lang nimo ako nahimo ining kumpanya, ha? Huy, ayaw iapil ang imong nahimo sa kumpanya. Kay dili na mo isyu. Otro ka sa buwiset. Tanugan ko gusto niya. Buwiset ka! Ay. Aray. Kitang paros. Yo.
You slapped my face. Witness mo, guys. You guys, witness mo, ha? Ya kong gisagpa, ha? Ha? Nagpakita lang nga ka ng bayulente gid siya, ha? Bayulente ni babayhana. Ug angay gid nga pasakaag complaint. Sige! Tabangi ko ninyo! Tanaw na itong makatarog ba mo na ako? Wow. Mao ba? Ang tatsabol gid ka. Tan-aw na to. Sure! Tanaw na to! Hi. Karon pa lagi ka. Abi na kung di na ka mabalik. Nakulbaan kay ko. Sorry. Dagan nagkikigtao sa pharmacy. Oh. Nihapit sa kong palit og prutas. Ganahan ka mo kaon? Busog pa ko. Ikaw lang. O niya na. Dungan na ta. Jo, si Lola, Ha? kalit mo kong gimingaw niya. Di siya pwedeng muduaw na ko. Pwede naman. Pero, mas maayo nga dili na lang. Kaya mas stress unya siya magtanaw ni mo. Mausad. Bisan video call, dili no. Kay di gid maayo nga makita siya nga ingon ini ko. Mauna. Ang pagkauna na kong prutas be. Aron malikon kog dali og makapauli na. Gimingaw na bitaw kay kong Lola. Sige. Okay, so, asa man na ni mong gustong kanon? Hi, titala. Taga na, titala. Kinsay akong kuyog. La, Ala, tuling. Ala, naipaw. May kinakahigayong ka sa pag-anhin ako. Kining mo gawas na kog balik, ha? Ako na siya maadto ni Mateo aron di dayon to mangita ni Jo. Sige. Ato adid to. Jo. sige mo na. Og, salamat. Okay. Arig labits. La, okay na ka? Ay, okay na kaayo ko, oy. Makagawas naman ko no ko ugma. Pwede na to nako balikon ang sungayan nga Jisa. Oo, la. Tingalig di ka makagawas og maaha kay musaka na sa imong dugo. Nagdumot yung ko adtong kanahang dako. Salbahis kayo, way batasan. La, ayaw ligig palabi. Chill. Madag, Chel. Iagog kong gitukmod. Nya madara nag, Chel. Ayaw ka bala ka, la. Nakigstorya na si Mon sa mga abogado sa kumpanya. Makabahos ra ka. Pero di ko makuntinto, anak Jo. Gusto jud kong mobaws. Kasabot man tingali ka nako. Aw, kasabot ka ayaw ko ni mo, la. Pero ang ato, manggod, ikaw manggod may alkansi kay high blood man ka. Nasa ato pa. Muotong na lang day ko. Nasamot kong kamatay, anak. Lula, gid eh. Pero bitaw la, seryoso ko. Ayaw na lang, gid. Ayaw nang ikaw mismo ang mubaws niya. Unsa may bot pasabot nimo? Mo-hire kog mga tao nga mobaos niya para nako. Dili na kinalang mo hire pa kalula. Kay, Ako, oy, ako ray maningil niya. Ay, kabala ka, bro. Gito na nagmaayo sa legal team o mismo mga member sa board unsa ang pagtaktak si Jisa. Salamat, bro. Dako gid kay kog utang kabubuton mo. Ay, sus! Siguro na eh. Sa mangga eh. Ang nga maging nga mahitabo niya. Pasalamat gani siya nga wa maun sa city tala sa iyang gibuhat kay na. Mas labaw pa unya taktak ang iyang dengatan. Ha? Unsay Ay, may gibuhat siya ni Lola? patay. Nalimot man ko nga man din siya mahibaw sa Bro, tabo. may gibuhat siya ni Lola, ha? Wala gi ko may ba? Giunsa din niya si Lola? Ha? Bro? May gani na timing rasad nga na anak ko. Nakalibay ko nga. Mupalit lang kog napkin.
Magdali ko kay tingalit ng hita na ito na Jo, ako ron. Jo, Oh, Juan. Naon sa mga? Murag na kuyuan lagi ka. sa nga, uy. Sorry, kayo, nakasa ko. Ha? Sabi sa ni mo? Tungod tingali sa kakapoy, nawa ko sa kong hunahuna. Nalimot ko nga wa man dito mahibaw si Mateo about nila ni Gisa unititala. Imo sing gisultihan? Na, wala gina ko tuyo, Jo. Unya, niyon sa mas Mateo. Misaka yung BP. Gitabang pa siya sa mga doktor. Kinuo ko. Mateo! Mateo! Oh, Jo! Jo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!